Ito ako sa Diyos nga mahan, makagahom sa tanan. Mapasaylo pa ka ako sa Ginoo sa kadaghan akong sala. Mayong adlaw, mga igsoon. Nindot nga magpalawom ta sa pagtulunan sa atong simbahan, may tungod sa pag-ila nato sa atong Dios nga mahan. No? Kitang tanan, nagkalain mga reliyon gani sa tibok kalibutan, ilabi na ang mga di lang sa mga protestante na sa Islam religion, may recognize ta sa presensya sa atong Dios Amahan. Gani, sa atong pag-ila, kinsa man ang Diyos Amahan. Ang Diyos Amahan, of course, we believe in the creed nga mao ginay siya nagmugna, naghimo natong tanan. He's the creator of everything, visible and invisible. Wa gid ta aning kalibutan na kung wa na ang God the Father, no? Kay nibaw man ta nga ang Holy Trinity tagsa-tagsa ang kakauhan nga giyang gihatag alang kanato alang sa atong kaluwasan. Na si God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. So ang God the Father naghatag nato og pinakadako nga puntos sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga gitawag nato og grasya. Grace in English. Tungod sa grasya, magapadayon ta. Tungod sa grasya, makasugakod ta. Ug tungod sa grasya, buhi pa ta og naningkamot. This is the grace of God. Gani, matag adlaw nga tanan, makaingon kita sa kagalingon, Lord, Father God, kinsa man ko, nga despite sa akong pagkaako, sa akong pagkagahig-ulo, sa akong pagkakuwang, sa akong pag-alagad, pagsimba, pagpasalamat nimo, here I am, kanunay ko, naagyapong ko, buhi gyapong ko. So, that's like atong pamalandungan sa Genesis. Unang parte sa balang kasulatan, when God created the first man and the first woman, si Adam ug Eva. Taknindot kaayong plano sa Ginoo para nila, Pero, saon taman, gitintal man sila, nahimo silang masupilon, nahimo silang wanay pagtagad pa sa ilang saad ngadto sa atong labaw magagahom ni God the Father. But what? Bisan pa sa ilang pagkamasupilon, bisan pa silang pagsupil sa sugo sa Dios ngadto kanila, nagpadayon ang grasyas Ginoo. Again, why makatugkad sa kaalam sa Ginoo? Nobody, even until now, wa gyud makatugkad sa kaalam sa Ginoo sa iyang pagkamapasayloon, sa iyang paghatag grasya kanato, ingon ana ang Dios sa tagsa-tagsa kanato. Gani migsuon, usahay magkapamalandong ta, tanawa guna ubang tao diha sa ubang mga nasod, wa guna sila kailas Ginoo, wa gina sila mosimba sa atong Ginoo, wa gina sila mapasalamat sa atong Ginoo. Ug nganong until now naa may grasya nila, mosahay mas dato pa na sila kaysa nato nga naning kamot nagampo buntag udto gabi, yan mas daghan sila grasya. Ngano ka na? Ay kalimot mato pa ni Lord, ang inyong amahan nga naa sa langit, way pagpinig, way pagpili, iyang ipakita, ipadanag iyang adlaw, ni bisang kinsa, whether you're a believer or not, whether you worship Him or not, whether you trust Him or not, whether you give thanks to Him or not. Ingon ana gyud kagrabe ka mahatag grasya ang Dios kanato dinhi sa kalibutan. Gawa sa adlaw, iyang ibisibis ang iyang uwan, ni bisang kinsa. Nasayad mongod ta migsuon, doon na magoy baraha ang Ginoo. Nga bisag mag-unsa ta aning kalibutan na doon ay baraha ang Ginoo nga igikuptan. Unsa may baraha sa Ginoo? Number 1, ang tanan masakit. Masakit ta emotionally, psychologically, no? Naana nato. Ikaduha, nga masakit ta mao ang pagka ang tao vulnerable sa tanang sakit. Sakit palangdaan, sus, dili lang gikan sa tong kagalingon kanang gitaw na to psychosomatic or somatopsychic nga kita-kita na gahimo sa tong kagalingong sakit na ay sakit tungod sa bakterya, tungod sa virus, tungod sa protozoa, tungod sa parasites, tungod sa fungus, ug uban pa. But again, despite of all these things, ikatulo nga barahas Ginoo, bisag unsa nimo kasikat, bisag unsa nimo kadato, mamatay ang tao. Muna in the end, igsuon ko, grasya, gihatag sa Ginoo, tungod sa atong mga sala, dapat
we will be reconciled to Him. Day after day, magunahuna kita nga, who am I, Lord? Wa di ko'y mahimo kung wala ka. Muna, every second of each day, we can commit sin. No? Tanan na to, vulnerable kay tagsala, tanang kasis sala. Gikan sala nga mahimo pinagis tong una sa atong mata, sa atong baba, dalunggan, everything. But don't worry, my dear friend, kay naa si God the Father. Ang iyang grasya is more than enough to suffice us. Ang gikananlan ng Giyod nga, musalig ta niya, muduol ta niya, and most importantly, mangayo gitag pasaylo. Kay sama sa devotion sa divine mercy, matod pa ni Lord, bisag unsa pa na ka itum sa inyong mga sala, ako nang papason, ako nang limpyuhon, sama sa kaputi sa isno. Sayunan ka, anang saad Ginoo. So my dear friends, as we call on God the Father, we have to recognize Him. Kung wa ang Diyos, wala kita sa atong kinabuhi. Saligi nga diha sa Diyos naa ang tanan. Grasya, pasaylo, naa sa Ginoo.